Good morning mga kagarot. Ang atong oras kay alas 6. I know, alas 5:35. Unya, gigutom ko guys. Magluto ko ani. Magluto ko ani. Magluto ko ani. Tara! Nokos. Akong hiwaon. Mamik akong lutoon guys, nukos. See? Nukos. Mga unta guys, luto na ang akong buwad ug ang akong nukos. I wanna show you. Tara! Muna siyang kanon, suka. Muna siyang suka. Ang gamit. Kanon gamay. O, naraang. Ang nukos. See? Mga unta. Mga unta guys. O, nya na ako'y kape. Hindi mo rin isa akong manghod sa Pilipinas guys. Naabot niya siya gahapon. Why parat? Kani, yung kilawad. Wasay parat.
Mura mang dili buwan guys. Dili parat. Kaon sa ko guys. Bye bye. Thank you for watching.